Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyo. Manasab kaninyo. Kining atong misa pahinungod kini sa mahal nga Birhen Maria ining adlawng Sabado niya mausan niya ang atong pagtapos sa atong Alliance of Two Hearts Vigil na nagsugod kagabi mga alas 11 sa gabi. Buhi pa bang atong vigilers? Lagsik pa kaayo, no? Pwede pa kunog usban og laing gabi. So kining paghimo nining atong Alliance of Two Hearts na vigil mao ni ang pagpaningkamot na mahatagan o sakripisyo ang atong mga kaigsuonan nga nabiktima sa mga sala, nagkalain-laing mga sala o ang ato sa mga sala nga nagbigil na unta malig-unta o atong mabiyaan pinaagi sa pagsumpay or pagpahaom sa atong mga kasing-kasing ngadto sa mahal na kasing-kasing ni Jesus ug putding kasing-kasing ni Maria. Padayon natong iampo ang conversion of sinners sa tibuok kalibutan ug ang kalig-on sa pagtuo sa tanang nagsunod sa atong tinuhuang Katoliko. Ato karong andamon ang atong kaugalingon pinaagis paghinumdom ug paghinulsol sa atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsolon, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy-i kami. Kristo kaluy kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangamaalan kanamo, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy kami. Kaluy-anon ta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. Maluluyon nga Dios, lig-una ang among kahuyang aron kami nga naghandom sa santos nga inahan sa Dios makalingkawas sa among kasalanan ug mga kalapasan tinabangan sa iyang mga pangamuyo. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Kinutlo gikan sa sulat ngadto sa mga Hebreo. Busa himuon ta kanunay ang halad sa pagday ngadto sa Dios pinaagi kang Jesus. Sa ato pa pasalamatan ta kanunay sa atong tingog ang iyang ngalan. Ayaw kalimot pagbuhat sa maayo o pagtinabangay kamo kay mao kini ang mga halad nga makapahimuot sa Dios. Tahura ang inyong mga pangulo ug tumana ang ilang mga sugo kay wala sila'y pahulay sa pagatiman sa inyong mga kalag sanglit maghatag man sila husay sa ilang pag-alagad sa Dios. Malipay sila pagtuman sa ilang buluhaton kung tahuro ninyo sila kay kun dili masubo sila sa pag-alagad kaninyo o kana dili makatabang kaninyo. Gibanhaw sa Dios si Jesus nga atong Ginoo nga mao ang gamhanang magbalantay sa mga karnero gumikan sa iyang kamatayon o pinaagi niini natiman-an ang walay katapusang kasabutan. Ang Dios sa kalinaw maghatag unta kaninyo sa tanang kaayuhan nga gikinahanglan ninyo aron pagtuman sa iyang kabubuton o pinaagi kang Hesukristo. Himuon unta niya dinhi kaninyo ang makapahimuot kaniya.
O himayaon unta si Kristo hangtod sa kaangturan. Amen. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Magbalantay kanako ang Ginoo, wala na'y magmakulang pa kanako. Magbalantay kanako ang Ginoo, wala na'y magmakulang pa kanako. Magbalantay kanako ang Ginoo, wala na'y magmakulang pa kanako. Sa lunhaw nga sipsibanan, iya kong gipapahulay. Sa daplin sa malinaw nga tubig, iya kong gidala. Iyang gihubay ang akong kalag. Magbalantay kanako ang Ginoo, wala na'y magmakulang pa kanako. Iya kong gitultulan sa matarong nga mga agianan tungod sa iyang ngalan. Bisan kung maglakaw ako sa walog nga mangit-ngit, wala ako'y kadlukan nga dautan, kaya nakaman sa akong kiliran. Sa imong igbubugaw nga sungkod, gihatagan mo ako og kaisog. Magbalantay kanako ang Ginoo, wala na'y magmakulang pa kanako. Gihikyaran mo og lamisa sa akong atubangan, samtang nagtan-aw ang akong mga kaaway. Gidihugan mo ang akong ulo ug lana, nagawas gayud ang akong imnanan. Magbalantay kanako ang Ginoo, wala na'y magmakulang pa kanako. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaw sa kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Marcos. Himayaon ikaw, O Ginoo. Namalik ang mga apostoles og nakikita sila kang Hesus og sa ilang gisugilon kaniya ang tanan nilang nahimo og natudlo. Daghan kaayo ang mga tao nga nagpuli-puli pagpangabot ug pagpanglakaw. Tungod niini si Hesus ug ang iyang mga tinun-an wala nay higayon bisan gani sa pagpangaon. Busa miingon si Hesus sa iyang mga tinun-an, mangadto kita sa dapit nga awaaw aron makapahulay kamog diutay.
Busa na nakay sila sa usa ka sakayan ug nangadto sa usa ka dapit nga awaaw. Apan daghang mga tao ang nakakita sa ilang pagbiya ug nailhan sila dayon. Busa ang mga tao sa tanang lungsod miadto nga nagdagan ug nahiuna pagani pag-abot sa dapit nga giadtuan ni Hesus ug sa iyang mga tinun-an. Sa pagkawas ni Hesus sa sakayan, nakita niya kining dakong panon sa katawhan ug naluoy siya pag-ayo kanila kay sama man sila sa mga karnero nga walay magbalantay. Ug gitudluan niya sila ug daghang mga butang. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo. Kining kaluoy sa Ginoo makita gid nato diha ni Hesus. Muna sa atong unang pagbasa gisgutan gyud nga aron ta mabalik sa pagkaputli ug pagkahiusa sa Ginoo ang atong maayong magbalantay, nagpakamatay gyud para nato. Muna ang giawhag sadta nga makighiusa kanunay ni Kristo ug maghiusa sadta sa usag-usa pinaagi ni Kristo. Ining atong pag-vigil mao ni ang atong pagpakighiusa ngadto ni Hesus ug ni Maria tungod kay nasayod ta nga si Hesus ug si Maria nagkahiusa ug nakighiusa nato. Sige no, lingi ako no na imong tupad. Ing na gusto kang makighiusa nako. Sige na, lingi aba. Ang wa mo lingi, wa na'y planong makighiusa. Mauna sila ang mga saman, karnirong nasaag. Na bang mga nawala. Matod pa ni Kristo na amang ginawala nga mga karnero na wa mulingi. So karong taod-taod basin pag makaamgo na sila no mulingi na sila. Pero mura mag ang wa mulingi ang way mga tuog tingali. Di na kalingi kay wa na hupas na. Awa oy maunoy kusog ang nilingi no ang katong mga way tuog wa gyud do kaa murag nakasuyop no. Nakasuyop sa aso sa Espiritu Santo. Ndota na. Ug mao nay kuwang nato karon ang kahiusa. Kana bang ang tanang tao gipakamatya ni Kristo, gihigugma ni Kristo, kita sa duntang tanan di unta ta mag kana bang indigay, magkuntisay, mag-away labi na gyud. Musta man sa inyong panimalay, way nag-away diha? Wa? Manaong raban ninyo, murag may pagkapalaaway. Masig-sige lang ta dirig bijil-bijil, sige tag brunda-brunda, pero sus, perti di ang away diha, no? Wa, di tingganay. Mao na ikligro. Pakauwaw lang tas ato niyang pagtuo. Muna, ang gusto gyud ni Maria pahinumduman ta di gyud makig-away. Si Maria wa masuko sa nagpatay siyang anak, ni padayon siya higugma kanila nganuman kay sayod man si Maria nga ang gihisgutan sa unang pagbasa tinuod gyud ug unsa man ang gihisgutan usbon ako nga si Kristo magpakamatay sa iyang mga karnero, alang sa iyang mga karnero. Mauna ang pagpakamatay niya sa dinis atong parokya. Ang giisip nako nga pagpakamatay mao ang pagpalit og slot. Kana bitang wa na kay kwarta niya mo palit lang gyapon ka kana hapit na ka ana mamatay. Wa na kay kapalit bugas. Pero tinud-anay gini ha, pero malipayon kay ka. Mao na siya ang bugti sa kamatayon nga para sa Ginoo.
Pero magpakamatay ra ka tungod sa imong pagtigom og bahandi para nimo, hapit na nimo gipatay-patay imong lawas, wa na kay hapit pahuway para nimo, luoy kay kastanan, matiguang na lang ka, stressful lang yapon kay imong kinabuhi. Ang uban gani, di mo agig kabatanon, mudritsog katiguang ang naong. Pero naata din sige palit og slat, tiwasono na lang, malipayon lang yapon, murag batanon. Maglisod og lakaw, pero smiling. Di ba? Na magiuban din mo ani, ga-wheelchair. Mag-wheelchair ba? Unya, akong giagak-agak din ako, sige, taga-asa man ka, taga-Davao pa din. Napay uban, taga-Cagayan, ay uban, taga dito sa Manila. Na, mag-wheelchair o sa'yo, magkanang sungkod-sungkod ba? Yan, ko sige, picture ta diri. Musikreto, pag yung hungong, asa man tapalit og slat pa din ako. Mura mo sa tagkumoton atong niani ba, kanang, hasta no, galisod og lakaw. Ako lang gining mention nun, kagahapon dalikyat man kong adto sa Amos Bukid, kaya na ako'y gitanaw dito nga, amo man kong gipariper ang kapilya ba niya, akong gidali og tanaw kay na ay wa mi magka-agree sa nag-repair kay na piktuhan biatos audit niya amo na lang sang gipadako-dako agamay. Ang akong iyaan si Nini Dulce nga ati wasono na sagud kayo manghod ni mama. 85 pantingin na iyang edad. Mao ginay akong katikista. Katikista ginanako. Mao ginay among katikista dito sa Bukid mga way back 1970s. Hangtod gyud siya nga niabot na laghapit na mo 80 edad. Sige lang po nagtudlo sa mga bata, hastas mga anak sa ako mga igagaw, mga mura nag-apo na mo, matudlo lang po na siya dito. Hangtod gyud nga nagbawog ng lawas, di nahapit ka lakaw, wa na say buhok, loy kay tanan wa na ngipon. Pero sige lang po siya paminaw anang misa karon ako sa una ako yan tudluan karon sige na siya paminaw sa akong misa palitan ginamo dito sa nga na smart TV dito kay para makapaminaw di na siya kasimba adtong ni aging mga duha ka semana tulo ka semana bato milabay tungas ko hinay-hinay din siya kuot sa iyang bulsa ipalit ni nakog slat padre nako ha palit kag slat siya kadawat man ko sa akong senior sinaga pila na yung badawat senior palitan niya ang slat ako lang sang gidawat salamat ha o pagtungas na ko gahapon ini siya dako pa man din ang inyo dihang project no palit na sa kog slat nako urot ning imong senior isa di na hinatag na sa akong mga kinugos hinatag ko no iyar sang gihatag diri nako kani langit kining iyaana kamo kuno be hinana wa na mo'y buhok wa na mo'y ngipon di na mo kalakaw palit pa mong slat ha na gani mga tarong kay mo lakaw perti pang pakulor-kulor sa buhok di gyud palit slat pero nasa na uban mamawi padel nagpa-color biya mis buhok nako okay ra man na siya hadlok mi pa picture nimo imo nya ming kasaba nako di jud ko mga saba ng pa-color sa buhok siya ni palit na masamig slat nako kana bisa gusban pa nagcolor himuon naman lang noong alibay ang slat no? Pero okay kay na pasabot naagid ang atong gugmas Ginoo bisan pa man usahay may pagkamasalay punta kay ang gihigugma sa Ginoo mao man gyud ang mga makasasala mo nang duna na ganitay sala mas mudako ang gugmas Ginoo di ba mao na nga kanindot kung magkahiusa gid ta gahapon na ini tambag na to ako aton treasurer ingon din siya kani action man kog ingon gahapon dako naman kay ning atong halin pero dako pa man kay ibaligya ato na lang tingali ning pagamyan sugod na lang tag ihap sa wapan nato mabaligya nakahunahuna sa kuno siya sa nindot bitaw padel kapuya sa sig-record anang dako na kaya hurot na day gasto kay ato man tong gipanggasto sa atong mga kuan atong halin kay niabot na mga 18,900
81 slots as of yesterday. Atong pakpakan ba na malit. Okay. Salamat kayo Napay 36,019 slots. Nya mo ni ang resulta sa atong panaghiusa nga dako na kay tag halin. Pero dako pa sa tag gastuhanan. So ato ni siyang pagamyan natin para musugod tag ihap uno. Okay ra ninyo? So kaning wa mahalin 36,000 man nya naamantay budget nga mga 35 equivalent sa 35,000 slots kaning atong kumbinto mo man ay among gitanaw-tanaw nga conservative na pag-budget nya diyan pa may 36 napatay bayron nun nga mga yuta kanang atong right of way kana ato mananggi pamalit ng ginagmay ang yuta kilid aron mahimo ng 5 diha ang atong right of way diha ba na atong entrance himuon natong 5 kay 5 maning gadagan diri nga mga daan aron ma-equal ngadto 3 ra man na sa una ang na-donate diha sa atong donors na karon atay bayron nun diha nga dulduol sad og mga 2 million ato na lang na siyang ipuno. Okay ra ninyo? Mahimo na ni siyang 37 nya kay naamay kanang ato diyang kandilaan kanang kilid ba ato lang sa nang budgetan diha tingaling mga 1 million so musugod ta og ingnon ta lang gikan karon musugod ta ihap 38,000 ka slots gikan karon ana okay ra na ninyo nya mo na itong ipon hangtod ta mahurot nya ang target ang kuan ana ang covered ana mao ang kumbinto ang diha sa atong additional nga lot para sa right of way na to nga na-expand o pagtiwas anang ato dihang mga structures diskilid sa atong grotto ang kandil ansana dagkutanan og ang atong gamay nga souvenir shop isumpay atong kanang CR kana to bagong CR gubo na natong old CR nya ato na diyang himuan og dagkutanan nga formal nga dagkutanan og ang atong souvenir shop anha na adto na nga to maninda ang gustong maninda nya kana mugasto man ta ana nya siradon ni nato dinhing kanang agianan karon diha nya kani dinhing cross nga atong sentro ibalhin nato dito dapita haron hawa na ni dinhi nya atong drainage usbona nato padako-dakuan kuan na plano na with barangay nya kanang atong grounds i-label na padong dinhi aron mura na diha kuan anang murag dulhugon patag na diha tanan ganahan mo na syonan lang muna asto so amo na ato nang suwayan o 30 mo na mo cover sa atong kaning 38,000 ka slots nga girinyo nato nga dopes unya ato na siyang paningkamutan gikan karon hangtod sa mga siguro mga 4 months or 5 months suwayan natog hurot nig palit kay igo-igo sa nga hurot-hurot na sa ning atong manhuman na sa mubarog na tingali ang dako-dako nga portion sa atong structural design wapay architectural mao nay ato paningkamutan ha so gikan karon Marso, Abril, Mayo, Hunyo mga July siguro nya ika-August mo naman ay akong ika-4th year so ang inyong ihatag nako nga premyo ini ka 4th year nako diri on or before hurot na ng 38,000 ka slots nindot ana 4th year nako sa pag kaparis priest diri kadali ra no kakanta man tag parang kailan lang wapagod mga matay ang ato dining tigkuan kanang tiglid bas rosaryo kada kadlawon ba
Gatuo jud ko kuan ay dali ra na silang mawa pero still lang ligo na nagana man og kabata hinoon kay ingon ko dali ra gid kaayo ang grasya gis Ginoo ba no awas-awas gid ba ona salamat kaayo sugod na taron dopes nato new counting start from 0 nya 38,000 ang atong i-achieve starting tomorrow ato niyang i-report gikan karon nya ugma hangtod na sa tuloy-tuloy ang atong kinabuhi murag gadua-dua ta niining atong gibuhat ug atong tan-awon murag kita gadua-dua pero ang Ginoo naghatag og dili dua-dua nga resulta sa atong paghigugmaay ug panaghiusa muna sa ato bitang tubag sa salmo unsa toy atong tubag magbalantay kanako ang Ginoo wala nay magmakulang pa kanako nabitang di ta ka feel og kanang we are not in the state of wanting ba nang grabe gid ang Ginoo basta maghiusa lang ta maghigugmaay lang ta so kining atong mga namalit og slots throughout the world mura ra na sila gadua-dua ginagmay palit atong gitigom atong pahiluna para sa mga proyekto sa simbahan amazing kaayo ang nahitabo muna kagabi hangtod karon kamong mga nagvigil usamo sa nindot kaayo tan-awon nga nagsakripisyo dili para sa kaugalingon kung dili para sa tibuok katawhan dili lang sa mga Katoliko kung dili the whole of humanity because kining whole humanity mao ni ang sakripisyuhan ni Jesus ug ni Maria kita sad nga ming ambit sa gamay nga porsyon sa maong sakripisyo pinaagis pag biya sa atong pagpahuway usa ka gabi nga dili nato katulgan og tarong para makaampo ta together sa kalibutan gikalipay ni kasing-kasing ni Jesus ug ni Maria ug siguro gyud kung buktian pud niya sa ilang grasya nga di nato na ma-imagine dinhi ug human dinhi so inaton ta ato ning padayonon ug madasig ta sa paghimo sa atong mga pagpakita sa gugma diri sa atong ebanghelyo si Jesus milikay sa mga tao tungod sa iyang gugma sa iyang mga apostoles nga hapit wa na higayon pagpahuway o pagpangaon pero pagkakita niya sa mga tao nga ni sakripisyo dagan para lang yun musugat niya gipapahuway niya ang iyang mga tinunan pero si Jesus wa gyud mo pahuway sa pagsigig hatag sa iyang mga pagtulunan o pag-atiman ingon ana ang atong Ginoo para sa mga taong nanginahanglan unsa nakaha sa mga tao nga mikuyog niya sama kanato karon ug sama usab sa namalit nato dinhig mga slots para sa project di kita niya pasagdan sige lingian na imong tupad kay murag natog na da lingia ingna congratulations kay kuyog mo ni Jesus ug ni Maria nindota sige na manindog na ta samtang di amo damguhon pagampo sa katawhan mga igsoon sayod kita sa atong panginahanglan ug sayod usab kita sa gahom ug gugma sa atong Dios nga mo puno ug muhatag sa tanan natong pangayoon busa malaumon kitang moingon Ginoo kaluy kami Ginoo kaluy kami nga sila nga nangulo sa simbahan magmakanunayon sa ilang panaad sa pagwali sa ebanghelyo magampo kita sa Ginoo Ginoo kaluy kami nga sila nga gibugatan sa mga dagkong mga buluhaton makapahulay ug makakaplag og kalinaw diha ni Kristo magampo kita sa Ginoo Ginoo kaluy kami nga sila nga mibiya sa ilang pagtuo makabig pagbalik ngadto sa panimalay sa Dios magampo kita sa Ginoo Ginoo kaluy kami
nga pinaagi sa pangama ni Maria, ang mga masakiton makakaplag og kaayuhan sa ilang mga balatian, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, kaluhi kami. Nga si Halangdong Teofilo Kamumot, nga isipon unta sa Ginoo nga takos nga mabayaw ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, kaluhi kami. Nga ang mga proyekto dinhi sa atong simbahan nga pinaagi sa pangama ug pagiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahuman unta, sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, kaluhi kami. Nga ang tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan nga mihatag og finansyal ug lain-laing hinabang ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga taganunta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, kaluhi kami. Nga ang mga matuohon nga mihalina magpuyo sa puloy-anan sa Dios hangtod sa kahangturan, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, kaluhi kami. Makagagahom nga Amahan, dawata ang among pangamuyo nga gituboy nga kanimo sa pangama sa mahal nga Birhen Maria, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Mga igsoon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig ug paghimaya sa iyang ngalan, ug alang sab sa atong kapuslanan ug sa tibok niyang santos nga simbahan. Ginoo, kami nga nagpasidungog sa inahan sa imong anak, nangayo nga mahimo unta kami nga halad nga walay katapusan alang kanimo, gumikan sa imong grasya. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Nagibayaw ato sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magabday kami sa mga kahibulungan sa imong grasya diha sa among pagpalandong sa kahingpitan sa tanan nimong mga santos. Sa pagsaulog sa handumanan ni Maria kanunayng Birhen, maoy dako namong kalipay ang paghimaya sa imong gugma alang kanamo diha sa mga pulong sa iyang awit sa pasalamat, pagkakahibulungan sa imong nabuhat sa tibuok kalibutan. Ang tanan nga kaliwat nagaambit sa imong gugma nga walay kinutuban, sa imong pagsudong sa mapaubsano ni Maria imong alagad
imo siyang gibayaw sa pagkainahan sa manunubos sa tanang katawhan, nga mao si Jesucristo nga among Ginoo, ug busa uban sa mga anghel ug mga santo sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya duyog sa ilang wayhunong nga pag-ingon. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya. Hosana sa kahitasan. Daygon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo. Hosana sa kahitasan. Santos gayud ikaw, o Ginoo, ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo nga among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan ug kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ug panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mobalik kanhi. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw na Hesukristo, nagahalad kami kanimo Amahan, niining pans kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip, nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himua nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himua nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco ang among Papa, ni Jose ang among Arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso ug mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, labi na ang among gihandom karon. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga niya nagsimba karon dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria, ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya, gihatag nganha kanimo makagagahong Amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita, pagsangpit sa tong langit ng Amahan, ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Amahan mo nga
sa yuta, paingon sa langit. Ang kalamunan sa matagal lang, ihatag ka na mo karon adlaw. Kung pasayloa kami sa among mga sala, paingon nga nagapasay kami sa mga nakasala ka na. Dili mo kami inagyan sa pagsulay. Tinuluan, luwasan kami sa datan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw niining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy. Mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manunobos. Kay uman ang gingharian, ang kahugan, buhayan, hangtod sa Ginoong Jesucristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, og sibo sa imong kabubuton. Hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyong tanan. Manasag kanimo. Ipaambit nato karon ang timaan sa atong panag-inig suunay. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, Kaluy kaluy kami. kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako angay nga makalawat kanimo, apan ipamulong lamang ug mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang, ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Ang lawas ni Kristo. Amen. Maghimaya ka, Maria, sa grasya.
sa Diyos. Iampuno kami, mga makasasala, karunok sa atak na sa kamatayon, karunok sa atak na sa kamatayon. Magampo kita. O Ginoo, kaming nangalawat sa langitnon nga sakramento nangamuyo sa imong kaluoy. Kami nga nagpasidungog paghandom kang Maria kanunayng Birhen sa among pagsunod kaniya makahimo unta pag-alagad ingon sa angay sa mga misteryo sa among kaluwasan. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Usas mga nindot nga gasa sa Ginoo kanato karon mao ang Dios non nga katagbawan. Wala nay magmakulang pa kanato. Pero mahitabo ra ni kun ato gyung ipahiuyon or mahimo gyung alayon ang atong kasing-kasing sa kasing-kasing ni Jesus ug ni Maria, diin ana agyod ang gugma alang sa tanang katawhan. So mao na to ang atong pagpaagi sa gugma, mao ang pagpalit og slots unya ang atong dopes karon i-focus na nato sa budget para sa kumbento, para diha sa atong expansion sa atong right of way ug sa ato diring pagtiwas sa atong dagkutanan ug sa atong sa nangana souvenir shop ug pag sirado aning kilid nato dinhi gamayng development diya sumpay mo sugod na tag bag-ong sinugdanan 38,000 ka slots niya sugod tag ihap countdown ugma. Ang Ginoo manaa kaninyo Manasa kami. og manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Nahalad na ang misa, padayono nato ni pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Diyos. Salutares Hostia, qui